Maayong buntag na tong tanan. Ug advance Merry Christmas na daan. No? Kay nasugod naman ta sa una nga Domingo sa Adbiento. No? Ug padayon gihapon bisag naa ning pandemic, di ba? Maintain ra gihapon sa protocol. Ug muna nga dili mga igsoon, niya balik na usab kita sa gitawag og Advent wreath or ang corona nga naha sa Adbento, no? Aduna siya daghang kahulugan, pero ang daghan siya kahulugan, pero ang gitan-aw ni mga igsoon mao ang pagbantay ug ang pagtukaw, no? Nga maoy atong santos nga ebanghelyo karon, no? Ang pagbantay ug pagtukaw kay mato pa ang ato agalon wa man ta masayod kanus moabot. Gingon sa tong santos nga ebanghelyo nga sama man kini sa usa ka agalon nga milakaw ug nagbilin sa iyang mga sulugoon ug mga buluhaton. Ug ang gwardiya kinahanglan magbantay kanunay nga na sa mga sulugoon. Pero gibalik sa pagingon, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kanus amo abot ang agalon, no? Sa adlawan ba, tungang gabi ba, o kaadlawon ba? Pagbantay nga dili kamo maabtan kaniya nga nangatulog. Busa pagbantay kamo, no? Kung ato tanawon mga igsoon, puros ni kanabang mura og mga pahimangno, di ba? Mga pahimangno nga nagtan-aw ngadto sa unahan, no? Mo ni ang gitan-aw dili mga igsoon, ilabi na dili pagsulod nato sa Adbento kay duha man kahigayon ang gitan-aw niini, no? Sumala sa development niini sa history, gitan-aw niini ang second coming of Christ, ang sunod niya nga pag-anhi. At the same time, gitan-aw ang pag-anhi niya kaniadto. Mato pa 2,000 years ago, no? So munang atong mabantayan mga igsoon, dili nga unay, kaduhay, katulo nga Domingo sa Adbento, puros ni pagpanglantaw ngadto sa unahan kay muni ang matupa ang gitan-aw nga pagpangandam kanato kay moabotan ni anak nga mao nga higayon diin kita hukman sa atong kinabuhi. Pero pagsulod nato nga sa mga misa de Gallo, naay kausaban, adunay shift kung makabantay ta, di ba? Adunay shift tungod kay ang mosulod diha nga mga characters na si San Juan nga magbubunyag, no? Ang talaan sa kaliwat ni Kristo, Santa Isabel, Zacarias, ang mahal nga Birhen Maria, San Jose, no? Kung atong tanawon, wala na magtanaw dito, kundi ang gitanaw sa nahitabo, no? Ang gitanaw sa nahitabo nga mao katoy mahimo natong basihanan haron kita makaadto nga sa unahan, no? So muni duha ka higayon atong gitan-aw kini niini. Muna nga naa siya tema nga gitawag og eschatology, no? Na ay mga katapusang higayon sa ato ang kinabuhi nga ato nga gitan-aw. Pero balik tan-aw nato ang nahitabo sa pagpagatao sa atong manunubos nga nahimong basihanan nga nasa ato ang kinabuhi. Muna nga kinahanglan ta nga mato pa magtukaw, no? Sa mga miagi kang mga ebanghelyo karong simanaha, puros mga pahimangno, no? Kang San Lucas, ilabi San Lucas chapter 31, puros kasagaran mga pahimangno nga kun magpadayag na gani ang Dios, magpakita na ang Dios kanato, adunay daghan nga mga katalagman o mga pagsulay, no? Ambot magpakita na siguro ang Ginoo nato niini, no? Kay daghan magkay mga katalagman, no? Pero muni pagtuo sa mga Hudiyo, no? Nga human musinati ang tao sa kangit-ngit, kamatay, kagutom, kanang mga pagtipas sa mga planeta, sa kawanangan, matupa, anha diha makita ang Dios. Nga naman, tungod ka nagtanaw man ang mga Hudiyo,
nga base nga naha sa Ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo mato pa anaa magpakita ang Dios. Muna nga sa ubang mga ebanghelyo nag-ingon tindog ug hangad kay hapit ang imong kaluwasan. Mao ning higayon nga ikaw makasangyaw sa maayong balita. Pabilin kamo haron kamo makabaton og kaluwasan. So muni ako nakita mga igsuon nga mga higayon, mga punto nga diin kita makapangandam sa atong kaugalingon uban sa pagampo ug sa pagtukaw. So munang pagsulod nato dinhi nga unang Domingo sa Advento, mga pahimangno kini aron pagtan-aw nga nasa unahan. Pero mga igsoon, I think mas nindot usab nga tan-aw nato pagbalik. Nga naman gyud nga kining pulong Advento, no? Siguro daghan na kaitag nadunggan diini. Pero mato pa mga igsoon, kini diin pulong nga Advento ana ay apil ni ini nga matud pa kusog ug gahom nganha sa muabot niini, no? Kay kaniadto gigamit lamang kini nganha sa bisan dili Kristiyano kanaa sila'y mga labaw nga mo na sa ilahang templo matupaila kining tawgod Adventus Divi. Adventus Divi mao gani pod ang term kini sa year 306 gigamit ni Emperor Constantine sa iyang pagsugod nga na sa iyang pagka-emperador, gitawag dahil siya nga muabot. No? Matod pa sa chronicler, muabot ang gitawag og Adventus Divi. No? Ang pag-abot nga na sa matod pa labaw kanatong tanan. No? The coming of the divine person. No? Gitan-aw si Emperor Constantine nga labaw o matod pa divine langit nun, no? Tinuod man mura og makaingon ta nga murag may pagka Dios mo to siya, no? Kay emperador gud siya kay magbuot nga na sa tanan, no? Pero kun ato tanawon nakatabang gyud nga na sa atong pagkasimbahan. Pero muna matupag gigamit ni sa politika kaniadto. Pero sa paggamit ini nga na sa politika, tawhanon nga kasaysayan, gidawat usab kini nga sa simbahan, ang Adventus, no? Nga mao ni ang pag-abot nga sa labaw kanato, no? Nga mao ang Dios, no? So muna mga igsuon nga nagtan-aw ko nga na sa history. Gitan-aw na ko ang history kay mura magudog makita nato nga pagkadaghan kayo sa mga dayan-dayan ni ini. Dayan ang Advent wreath, ananing nganong ang color violet ning color na pod kani adto green man ta to, puti usahay, no? Pero karon ngano man nga ni violet, ngano pod nga walay Gloria kaganina, no? Nga naanad naman ta tao Gloria. Ngano man nga ang Advento adunay tema nga na sa paghinulsol o pagbasol nga malipawin man ta kay nagsugod man ta nga na sa pagtan-aw sa umaabot nga higayon nga diin kita magsaulog sa Pasko. Unya ngano man pod nga naay upat ka semana nga matud pa selebrasyon, preparasyon una maabot ang Pasko. Ug mo ni mga igsoon ang nakita sa history mato pa sa tuig 380 sa Saragossa, Spain, sa Espanya, dito nagsugod, no? Murag alive kayo ang mga tao, nagtukod sila og konseho or Council of Saragossa nga maoy magdasig sa mga tao, ilabi na nga sa pagsimba. Ilabi na nga sa pagpadulong na sa Pasko. Aduna sila yung mga adlaw nga diin magagahin sila, mangandam sila. Pero ang problema, matod pa, giaway sila sa grupo sa mga heretics, gitawag og Priscillianist. Ang mga Priscillianist, wala sila magtuo nga si Kristo nagpagatao. They don't believe in the humanity of Jesus Christ. No? So muna nga, dili sila musimba, ilabi na panahon sa Pasko. No? Pagpadulong nga na sa Pasko kay dili nila i-emphasize na ilan ang gikontra. So muna nga ang council sa Saragossa nagtulod sa mga tao, dili pwede, musimba kita. Tungod kay morning atong pag-recognize nga si Kristo nagpakatao, nakig-uban kanato.
Dili kay niabot lang siya sama sa anak sa liki sa kawayan. Oh, nga niagyod siya. Hangtod mga igsoon, year 490, Bishop Gregory of Tours, nag-ingon sila nga naatay Lent of Saint Martin. Lent, murabag kanang Kwarisma ni Saint Martin. Kay naghimo po sila liturhiya nga magsugod human sa piyesta ni Saint Martin November 11 pagka 12 hangtod sa January 6 aduna sila selebrasyon ni tibuok ning selebrasyon sa Pasko. Kay ilang giuna ang Pasko January 6, di ba? Epifania, pagpadayag sa Dios, no? O makita, dili di December 25, no? Kung atong tanahon mga igsoon na ani daghan nga mga connotations. So pohon ato ning ipasabot nato ilabi na pagabot na sa duol na ang Pasko. Pero dili ta mo focus mga igsoon sa Advento, no? So munang naa sila Kwarisma ni San Martin kay naguna-una silang ang kamatayon ni Kristo, kasakit kamatayon ni Kristo, aduna tay mga simana nga nagbangtan, naghinulsol. Nganong dili man ta maghimo sama ni ini nga na sa pagkatao sa atong manunubos. Kay dili man ta mahimong angayan kun dili ta mahinulsulon. Di ba? So diha na ni sulod ilang gibasihan ang Kwarisma hangsta ang Semana Santa. Munang makabantay ta nga nganong naay mga pagbangutan o paghinulsol mo ni ang kolor sa violet, no? So muna nga hangtod sige sila debate pila man gyud ka semana nga diin kita maghinulsol magbasol, no? Kay naaman poy gikan sa Gaulle, France, sa France ilaha unom ka semana ilang pagpangandam nga na sa Pasko. Pero ang Roma, Italy man na gihapon, no? Italy, Roma, upat ka semana ang ilang gitawag og Advento, no? Upat ka semana, pero mao ni daog, no? Nidaog ang proposition sa Roma tungod kay sentro man ang Roma sa ato ang pagkakatoliko, no? So nang miabot mga igsoon upat ka semana nga pagpangandam, pagampo ug pagtukaw hangtod sa pag-abot sa Pasko sa pagkatao sa ato nga manunubos. Pero niini mga igsoon kun atong tan-awon matud pa naa dinhi nakasentro ang atong kinabuhi nga nasa matud pa Paschal mystery of our Lord Jesus Christ. Paschal mystery sa ato pa ang Paskuhanon nga kinabuhi ni Kristo gikan siyang pagpagkatao, pagkinabuhi hangtod nga na sa iya nga kamatayon. Sa ato pa anaa di ay nagadugtong kanunay ang kinabuhi ni Kristo diha sa atong kinabuhi sa iyang pagpagkatao hangtod nga na sa iyang kamatayon nga maoy atong kaluwasan. So makayunta nindotay kayo ang maong history, no? Munang nakayon ko pagkanindota di ay sa simbahan nga Katoliko na ay klaro nga history. Munang kagabi nagisgot mi sa kampana sa pagtuo na bakahingon ani nga history ang laing relihiyon, no? Na baka sila ingon ani nga history kabahin nga na sa Pasko, di ba? So muna mga igsoon ang challenge nato sentro nato sa challenge ni ini nga panahon na sa akong pagpamalandong uban sa atong santos ng Ebanghelyo, ilabi na sa atong mga pagbasa, ako nakita ang Advento, no? Ang atong pagpaabot din na sa Dios, kinahanglan nga mahimong masinugtanon o manggihatagon nga na sa Dios. Ilabi na sa giingon sa unang pagbasa sa kang propeta Isaias, chapter 64, verses 2 to 7, no? Nga nag-ingon dito ang mga panultihon, mga pulong kang propeta Isaias, nag-ingon siya nga kami nga mga makasasala nga imong katawhan, no? Nagahangyo nga kanimo tungod kay ang among kinabuhi puno nga sa mga konsyensya, guilty kanunay, no? Kay ang among kinabuhi sama sa usa ka trapo.
no? Nga dili na gyud malimpyo. Pero kay ikaw man ang among Dios, ikaw man ang magkukulon o kami ang lapok, mahimo unta ang imong kabubuton. No? Muna ako nakita nga imahin mga igsuon nga nasa itong pagpamalandong ni ining panahon sa Advento, kining ato nga pagpaabot. No? Ilabi na antong pag-ampo o pagtukaw hangtod sa pag-abot nga na sa pagsaulog nato sa pagkatao sa atong manunubos, kinahanglan kita og kanang pagkasama sa lapok, no? Gingon sa English, we are the clay and he is the potter, no? We are the clay and he is the potter. Kita ang lapok nga purmahunon ug kulon ug siya ang tighimo niini. Mahimo unta ang aton kinabuhi nga masinugtanon kaniya, no? I think muninindot nga kanang imahin nga ato ang makapture niini nga panahon na karon sa Advento, sa atong pagpaabot ug paglatas niining panahon nga nasa pag-ampo ug sa pagtukaw. Kinahanglan ni itang masinugtanon sama sa lapok, no? Lapok tuod pero andam ug masinugtanon nga mahulma ug mapurma subay sa kabubuton sa Dios, no? Kay kanada bang magpaabot ta, lisod kaayo, di ba? Mawad-an ta og pasensya. Kabantay mo ni ana, nga mo'y paaboton, mahudtan tag pasensya, pagkadugaya kaayo, oy, muna magbagulbol na lang. No? Pero ako nakita ingon ana mga igsoon ang atong pagpaabot sama sa usa ka lapok nga anda mahulma ug mapurma subay sa kabubuton sa Dios. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo kami